Palit na may, magbayad na may. Ayo, magbayad na mayo. Kanala mo, te. Saan na yung ipalit? Sardinas. Bonito. Crispy. Napapilat. Ay, may sukli pa. Wala short. Siya lang nag-short. Ay, ikaw na din nag-short. Kami nag-dress. Di ba, pak? Kupon, lahat daw niya sila mag-mukon. Kupon sila. Oy, mamauli na ta. Mamauli na ta. Asa mo uli? Tapos na ang game. Negros. Negros Occidental. Diyan na Negros ako sa Leyte. Ya ako? Sa Ormoc. Di ba? Sa Davao, John. Uy, iyo. Nagkaya pa kung siguro ganyan. Uy, dako kayo ng bunal. Yak, yun ay. Kaluoy ba na ay? Kaluoy. Thank you. Thank you. Thank you. Ang babait ni mo. Thank you. Madungkapan tayo sa laki. Minta saya gerak buaki niya, papa. Papa, pwede ka daw. Natutrak ka magi ba? Papa. Ayan, dyan ako na. Tao, nisugat mo sa mga iri ko. Marami kami kasod. Libre lang. Imo to, ka-expire na to. Hindi naman sa pwede. Kaon lang siya sa kitapon. Sana all sila nag-angkas. Sa mga... Hoy. Bukulo. Mga single. Mga single, gawas. Gawas niya, kaya dahil nag-dress. Dahil nag-dress, mukha ka na lang. Seryoso na naman sa nag-count.